So, good day mga kawais. Good evening, good morning, good afternoon. Kung sa maning orasan ninyo makita. So, ngayong gabi, sa mua nga time karon gabi na dyan mga kawais, no. So, nahuna ko nga naman ko incident mga kawais na kapila na dyan hitabo ba. Kung gusto na ko ni talakay sa akong video or vlog about aning issue. So, may mga instances mo mga kawais sa kamo nga nagtitinda na pinapahintulutan ko ba yung mga taong or customer na kulang yung dalang pera. So, manay ato ang talakayon karong ang adlaw mga kawais. So, muna kung gustong i-share karon mga kawais kay para sa mga wala pa ka-experience o ma-experience ni siya nga incident or instances kay malikayan ninyo og makuan pa ninyo matabang pagod samtang sayo pa. So dugay na jud ni mga kawais no nga issue. So sa una gud mga kawais kapila na jud ni nga customer kung mabantayan nga pag moadto sa tindahan diri kay kulang jud sa ilang kwarta. Like for example mga kawais no. Sa una na ay nagkuan na may siya og oyster sauce like ana. Then kulangan siya og tres good. So ako mga kawais, okay, i-accept na ko, gidawat na ko iyang money bisag ang tubo lang to is 2 pesos. Na 3 iyang kuan, iyang kulang, di ba? Nalugi na ko piso at mga kawais no sa akong kapital. So mo to mga kawais, okay lang na ako i-try na ako kung is mabalik ba kaya saan lagi mabalik siya og balikon doon niya yung kulang. So mo to mga kawais no pila naman nakaadlaw nila ba yung mga kawais, so ano man nakabalik bugat guro sa ako ng 3 mga po siguro. So nisabot lang po ko ato mga kawais ug kapila naman po good mahitabo mga kawais nga nanapilaing customer kaya nga na ang gibuhat kulang ang dalang kwarta sa aran ka pero di jud wa jud mabalik sa imuha. So kay tungod ato nga mga incidents nga dili lang kaisa nga nahitabo sa akong mga kawais, lesson learned na jud to. Dili pud ta pwede nga mura kapila nato nakatun nga mura gyapon wa ta nakatun sa sayop nato nga gibuhat, di ba? Pila na nga nahitabo gyapon nato na tun-an, di ba? Pan lang gyapon nonsense kumbaga. So mo to mga kawais, there's an instance jud bag-o lang like naging adlaw nato isa ka binatilyo batan-on gisugo siya o palit og drinks good mga ilimnon nya yang dalang kwarta mga kawais is 50 pesos unya ang worth sa kuang kuan sa kuang like for example dili siya example mo dyan niya ang iyahang ipalit shoktong worth sa akong shoktong is 55 pesos lang yun ang kulang mga kawais pero katungod brag natruma good sa lang natruma ka ba nga ay di na po guro ni ibalik ay pilar akong patong ani mawala pa diba na mga kawais. So kato din nga tayo mga kawais higpit din ko pag mamalabis man kung tawago na to pero para mapuguni sa to ang negosyo para rapuni sa to para rapuni sa ila para sunod natin makumpra ug natin ma-provide sa ilaha, di ba? So kato nga tayo mga kawais bisag sakit gud sa buot kay sakit ug mong kuanta mo say no sa hay. So mo to mga kawais wala jud ko nagpadala mga kawais ana jud ko nga hanam siya mga kawais nga palit daw siya ibalik lang daw niya ang kulang ana pug ko mga kawais sige balikan lang sa imong kulang then ihatag na ko niyang product. So mo to mga kawais wala siya ni kuan wala siya ni dayon nagpalit pero para sa mga kawais okay lang jud nga para pud sa inyo ha kung maka-encounter mo ani okay lang yun na dili mabalik or dili sila mobalik sa imo katungod lang sa gibalibaran nimo sila ato nga butang nga kulang sila yung mga kawais pila ra man good pila ra jud atong tubo aning mga product ato mga kawais no ug atong tugta na permi kulang ilang kwarta nawala pa atong kapital nakaltasan pa kay tungod silang kulang nga dalang kwarta. So kita gyapoy makaluluoy sa ulahi. So mga kawais next time para pud sa kuha di na jud ko magpadala sa kaluoy no kay sige lang kulang then wala, diba? Kita'y luoy sa ulahi.
So mo to kung gusto ma-share karong adlaw mga kawais no nga kung kulang ang dala sa customer na kwarta, try to say no. Balik lang sa then balik tari pag kuan na kompleto na imong kwarta. Kaya mga kawais bisan pag imo nag kuanon puhon abot ma-realize na pula nila nga tama po din gibuhat sa ilahan no. Para sunod nilang balik kompleto na ilang dalang kwarta kay may una-una sila ay kwanto dito siya pwede nga basta-bastahon nimo nga unya-unyaon ang kulang. So mga rin naman customers. Like sa akong mga soft drinks customer. Customer. Like sa akong mga soft drinks mga kawais no. Every time yun ay mamalik tayo nga walay basiyo. 10 pesos yun na. So mapalit mo sa dili na mo deposit na 10 pesos. So mo to makawais sanay na ang customer nga diriya dyan sa patakaran. Kailangan dyan ka na 10 deposit. Nga ibilin sa ko para padala na ko sa imo ang botelya. So mo to makawais bisag napay gamay no bago pagay sila gipalit taod-taod na uli ng basiyo. Sabi nagbata ang sugo. Mauli din kay mag-apas sa 10 pesos. So mo to makawais unta na may nakatunan karong lawa. Salamat and God bless.